nya walay paki sa uban nga mga tao mo nang malaglag o maalaot ang ilang kinabuhi sa umaabot. Mo nang pag-ampo nga kana bitaw sa atong kinabuhi dita magpasagad og desisyon kung kining mga butanga dili makaayo usab sa uban. Kay ang desisyon sa kinabuhi atong hinumduman nga naay usa ka pastor nang ingon nga basta natay buhaton nga usa ka butang gani daotan man na or maayo atong hinumduman nga dili lang kita ang maapektuhan kun dili daghang tawo ang maapektuhan sa kinabuhi gyud. Mo tay hinumduman kung samot na og daotan atong buhaton mas pinaka-worse siya kay daghan kay maapektuhan niini. Pero salamat kung ang imong buhaton maayo atong buhaton kay daghang maka-benefit niini. Mo nang sa atong kinabuhi kining importante gayud nga naatay relasyon sa Ginoo. Kay nganuman bisan pagdato kay ta malamon ta kusgan ta madiskartihon ta pero watay pagpaminaw, pagtahod sa mga gisulti sa Ginoo tong kinabuhi sa kaulayhan magmahay gayud ta. Amen. Muna sa kanunay pag naatay mga desisyon sa kinabuhi, naatay mga planos kinabuhi, atog yung ipananghid sa Ginoo, atong ipananghid sa atong mga ginikanan kay nagtuo ko nga tanan nga ginikanan sa atong kinabuhi, tanan nga mga pastor, mga leader sa simbahan gigamit na sila nga ingon nga instrumento sa Ginoo. Bisan ako di ko manghinambog nga makatambag kung insakto sa batan-on, pero nagtuo ko nga tanan ako insulti makatabang gidiya siniya. Bisag napakyas ko ana nga parte, pero pwede makatambag gyapon ko niya kay nakaagi naman ko ana. Like for example, nakaagi ko nga napakyas ko ani nga sitwasyon. So makatambag kung tarong niya kay nakaagi mo ko ana man ayon na nigbuhata kay niagi ko aning sitwasyon, nagmahay ko manang dili ganahan ang ginikanan or leader sa simbahan nga mahitabo sa imo amo nang nakatambag ni. Amen. Mo nang usay manggod kay mangwinta ang tawag to ay ikaw gani nya na gani ka. Mo na problema sa ato kay mangwinta ta ba sa unsay nahitabo sa uban. Okay ra pud mahitabo sa ato sayop siya. Hinaot nga ang tanang mga nang hitabo sa mga tao kaniadto ingon ang Bible mo toy mga leksyon nato aron nga unsay mga nahitabo sa ila di na pud mahitabo sa ato ang kinabuhi. Muna nga dita mag-agad sa unsay gibot sa ubang tao, dita mag-agad sa desisyon sama sa ubang tao kay lain-lain man taog padulungan sa kinabuhi. Ang importante nga naatay pagtahod diha sa Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong o pagtuman sa unsay iyang gusto. Manang dita magbuot gyud sa atong gusto nganuman ang kaayuhan gyud sa Ginoo nga atong gilantaw sa atong matag-usan ng kinabuhi. Amen. So mo tay mga pulong sa Ginoo hinaot makitang tanan gyud kanang natay mga planos kinabuhi mas maayo og naatay pagpananghid gyud sa mga instrumento nga gigamit sa Ginoo labaw tanan pagtugyan diha sa Ginoo. Amen. Manang magampo ta atong iduko atong mga ulo ug yung atong mga mata. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord sa mga pulong ni imong gihatag nining kagabion.